buhing handumanan uban sa mga awit. Aduna ka ba'y kaagi o kasi na tiyan nga dili nimo mahimong hikalimtan? Kaagi sa kasa. Kapakiyasan o kaparudan nga hangtod karon, buhi pa o nagsamok sa mong panunduman. Kasi na tiyan sa kalipay kalampusan o kadaugan, nga kapanaminan, makuhan o pagtulunan. Dan, suota ka ng akong mga pinangga, o ipadangan din sa atong tuymanon, mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Tinawag pinangga namong atadidin. Hello, diyan ka ni mo atog sa mga naminaw karon nining lanog o pinaminaw. Magulo ko nagmatulun-ano ni mong programa mataghapon nga tanan ang mga buhing handumanan naman sa mga awit. Tagwalan mo sa pangalang Virgo. 39 anyos ang akong Panginoon. A single mother. Ang akong problema may tungod samahan sa akong anak o sa akong uyab nga foreigner at din. Actually, at din, gabulag kami sa amahan sa akong anak 2 years ago tungod sa mga differences nga dili na mo ma-reconcile. Gawas pa niini, dunay panahon nga violent siya at din. Nga dili siya ka-control sa kagalingon nga makapasakit through words and actions dili ka na. Mabunog ko, in other words, ate, kung mutakar ang iyang pagkasiloso. Wala man hinon ko'y problema ka suportado man sa kung ka-live-in ang bata. Gila siya, in fairness sa pinalangga usab niyang pamilya. Miniyo na ang amahan sa akong anak at bidid. May mga anak o kadunay asawa. Liabot ang higayon ng panahon nga ako na usab ang nakakitaong partner. Nga akong ikasinabot. Nga akong ikauban sa ako ang pagbiyo. Usa kini ka foreigner nga andang mapakasal na rin kanako. 1 year na biya kami sa foreigner na ako at din o gusto niyang magminyo kami. Pero ang amahan sa akong anak, dili gustong magminyo ko og lain. Kay kung mamugos daw kuno ko, iyang putlon ang support para sa bata. Dako-dako ba yung suporta sa bata kay negosyante siya o adunay mga propiedad o maayo ang ilahang kahinta. Mao kini ang akong gikalibdan at din. Kay murabag iya kong gihulga na hunungon niya ang iyang suporta sa bata. Kung ako mangitaglain o magpakasal og laing lalaki. Siguro ganahan siya nga magabilid atong single mother ate o siya malipayo na sa iyang pamilya. Di ba unfair kini? Gisulayan ako siyang hangyo kana bitong hinigala nga paghangyo. Naunta malipayon siya, diri ka nako kay adunay lalaki nga mapakasal na nako. Ba't dili ko siya musugod at din og bauli kini. Iya daw ko ng putlon ang iyahang suportas bata kung magpakasal kog lain. Murabag siguro alam niya, sira, pwede siya ang magmalipayon. Mag-unsa na lang ko o panahon nga wala na usab siya.
ug unsay may tamo, basin og dili na siya makaya nga makasuporta sa akong anak, at least man lang na ako nga makatindog para sa akong anak, para sa maayo niyang ugma. Dili man maayo ang iyang desisyon, Ate Din. Dili man maayo ang iyang rason. Kay kinahanglan naman nga iyang suportan ang bata, kay gamay pa man kini. Ug nagdala sa iyang apelyado. Mao kini akong problema karon, Ate Lidin. Mahimo ba di ay nga undangon ang suporta sa amahan ngadto sa anak kung ang inahan magminyo sa lain? Please, ate, tabangi og tambagi ko ninyo. Kinitanan di ka ni Virgo dinhi sa lalawigan sa Negros Oriental. Di na tumubot ng biya kanyo akong mga pinangga. Apan sama sa dagat na rin pagtaog o pagkunas man, o ang adlaw o rin pagsilang o pagsalo. Kini ang yung bus nga alagad inahan higala sa kanginan nga si Ate Lidin Gatchayan. Manamilit og magaingon. Daganting salamat sa inyong pagpaminaw.